no? Dili, dapat i-save sa management. Kaya kadungganan, negosyo ba yan ni, no? No, negosyo niya. Karon gi-post na sa customer. Kay, kuhan ang customer kanang, wala siya masatisfied sa kanabitang reception nga gihimo sa crew, sa management mismo nga on duty na anang tungura, sa iyang reklamo. Dapat giatiman. Napagawas pa daw og statement. Una, ang kining coffee shop. Pero gidelete daw kadjuman do. Gidelete nila. Unya mo to na-update ang katong ganing nag-post kadjuman abi nga sa to gi-block daw siya. Gi-block daw siya. Ana pa siya para verbatim siya. Dili na lang ko kay mang block man mo. I thought gusto mo mag-grow and mo improve. Twice mo nag-release og statement. Twice sad ang pag-delete. Ana siya. O ngano kaya dapat himos management ato nagbutang sila og kanang pamahayag nga rest assured apo ang nga gitutukan na ni bisag og gusto nila gi disiplina tong mga crew dito na namihimo gihimo karon nga magalakang aron i-reprimand tong mga crew nga anto ana unta ba di ba sakto kay port man na siya sa kana ganing maayong serbisyo ba maayong serbisyo parehas ato bitang bakery tanaw ang sa kaway sa management ang usa ka bakery nga kanang ato ra gud nga bakery dai nakuha ba na ron sa netizen og kuan kana bitang video nga dito sa ilang stante sa ilahang pan na nagdagan-dagan nga ilaga kagiron pag yun nga ilaga grabe ha di o sige himo sa management close sila pag close nila day pagbalik na nila day gi-overhaul tanan air condition na ang ilang mga sudanan sa ilang mga flan refrigerated na maunay maayong response ra jumandong sa dili kay imong awayon ang customer kabalo ba ka nga customer is always right bisan pag-asa nimo ibutang makatabang na sa musugot ka sa dili badaot yun ang imong negosyo butingog ng customer na ganito yung mga nag-ingon giba radyoman abi nga niuyon sila sa statement atong nag-post radyomando nga naay butiki siyang kape nga worst gyud daw ang ilahang service. Yes, daghan pod ubay-ubay pod ang nag-ingon nga dili gyud daw maayo ang serbisyo sa maong coffee shop no. Dili lang tungod sa kana nakita mo tiki pero mismo ang kanang pag-serve gud nila sa mga customers. Napagay nag-comment niyo si Weng Pak. Siya dili daw lalim nga masuyop daw nimo ang ikog ug tiil sa butiki. Kung naa ako didto, dako kayong eksena mahitabo. Naman pod gud daw nag-ingon nga basig daw nahulog ang butiki gikan sa ibabaw. Ibabaw kay di ba ano pa butiki. Nashoot yun ha! Nashoot yun dito sa kape! Sa butiki! Ano yun siya dito? Kisi-kisi daw na, no? Kisi-kisi ka, manikabot na di siya malumos. Yes! Diba? Pagkabantay po ka ulo. Makita po siguro. Sa ilodyo kong bergilo. Diba? May gani, wamingon ang crew nga. Kanang pasensya na ma'am, tiki naman lang ginabilin, wala naman goy ok-ok. Di ba klaro niya naman ko doon taklob ang kape. Ma'am, pasensya na ma'am kay nahurot na naman ni ma'am og taklob ang kape ra doon. Baga ni, no, mingon ang crew ba nga pasensya na ma'am, tiki na lang gi